matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pizza 4 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki dakpan human nasapnan nga naggamit o ginadiling droga. Klase sa tanang pribado o pampublikong tulungaan sa Iligan suspendido karong adlaw, Nobyembre 4. Pagkuha og building permit gikinahanglan alang sa luwas og legal nga pagpatukod. Sa kauluhan gidaghanon sa mga stranded sa mga pantalan tungod sa epekto sa bagyong Tino, milapas og 3,000. TRO request ni Senador Estrada versus Bryce Hernandez gibalibaran sa korte. Department of Agriculture gipaandam ang mga mangingisda sa epekto sa bagyong Tino. Balita sa gawa sa nasod, ni patay sa kanhi Japanese Prime Minister Abe nagpahayag og guilty plea. Balita sa kinabuhing Kristohanon, babaeng Iranian nga nakabig sa pagkakristohanon gipagawas sa bilangguan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sapon sa akto si alias Ede nga nagamit o ginadaling droga sulod sa iyang panimalay sa Purok Pag-asa Barangay Tubod niadtong Nobyembre 2 kini human. Niresponde ang Police Station 4 human makadawat og report na kumpiska gikan kang Ede ang usa ka aluminum foil strip nga adunay residyo og usa ka disposable lighter. Giangkon usab niya nga migamit siya og ginadiling droga apan wala na maligya, samtang dakpan usab ang pag-umangko ni Ede nga si alias Limuel human makita ang usa ka pakete sa gituang shabu sa kaha sa sigarilyo. Sumala pa ni Limuel nga gipasara kaniya ang kaha og wala niya damha nga aduna kini sulod nga droga. Giangkon usab ni Limuel nga gagamit siya og droga kauban ang iyang uyuan nga si Ede. Ana sila karon sa Police Station 4 alang sa dugang investigasyon. Suspendido ang tanang klase sa tanang level sa pribado o pampublikong tulungaan sa Iligan karong adlaw Nobyembre 4 kini base sa Executive Order number 151 series of 2005 nga gipagawas sa lokal nga kagamanan sa Iligan. Kini human nga gipagawas ang pahimangno gikan sa pag-asa bahin sa kusog nga ulan og hangin nga dala sa bagyong Tino. Kini aron masiguro ang kaluwasan og mga kaluwasan sa mga estudyante, mga magtutudlo og sa mga school personnel, samtang padayon ang trabaho sa mga opisina sa gobyerno dinhi sa Iligan. Gipahinumduman ni Engineer Mark Arque Lacanaria, Officer in Charge sa Office of Building Official, ang publiko sa kamahinungdanon sa pagbaton og building permit sa dili pa magsugod sa bisan unsang proyekto sa pagpatukod. Sumala pa ni Lacanaria, adunay 5 ka mga mahinungdanong rason nganong kinahanglan ang building permit. Una, kinahanglan kini alang sa legal nga pagsunod National Building Code. Ikaduha, kaluwasan sa kinabuhi sa og
mga kabtangan. Ikatulo, ang garantiya sa kalidad pinagi sa mga lisensyado nga profesional. Ikaupat, ang kaluwasan sa sunog, fire safety evaluation na clearance gikan sa Bureau of Fire Protection. O ikalima, ang pagsunod sa zoning, locational clearance gikan sa CPDO. Ang pagbaton og building permit dili lamang pagsunod sa balaod apan usa ka paagi aron masiguro ang kaluwasan, kalidad o kahapsay sa pagpatukod sa atong syudad. O karon sa balita sa kauluhan, midaghan pa ang ihap sa mga stranded nga individual sa mga pantalan sa nasod kagahapong adlaw Lunes, Nobyembre 3 dungan sa subling pagdagsa sa mga pasahero nga mibalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho human ang adlaw sa mga kalag. Kini gumikan usab sa bagyong Tino nga nakaepekto sa pipila ka parte sa nasod base sa monitoring sa Philippine Coast Guard kagahapon sa buntag. Mokabat sa 2,480 ang mga pasahero o drivers ang natahong stranded sa mga pantalan sa Central Visayas, Southwestern Mindanao, Southern Tagalog, Bicol, Eastern Visayas ug Southern Visayas. Gawas pa nini adunay 44 ka mga barko, usa ka motorbangka ug 700 ka mga rolling cargos ang stranded samtang kasamtangang nagpundo ang ana sa 223 ka mga barko ug 117 ka mga motorbangka. Samtang gi-activate na sa Philippine Coast Guard ang ilahang deployable response groups aron mo responde sa mga posibleng epekto sa bagyo. Giawagan usab sa Philippine Coast Guard ang mga mangingisda ug operator sa mga gagmayng sakayan sa kadagatan nga maminaw sa mga abiso gikan sa State Weather Bureau aron masayran ang update sa kahimtang sa panahon o gale warning ug likayan ang paglawod sa mga dagkong balod sa kadagatan ug hulaton hangtod mulinaw ang kahimtang sa dagan sa panahon. Gibalibaran sa San Juan Regional Trial Court Branch 160 ang hangyo ni Senador Jingo Estrada nga temporary restraining order batok kang kanhi DPWH sa Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Nauna na sumalapang nagpasaka ang senador og kasong sibil alang sa danyos kalakip ang hangyo nga TRO og injunction batok kang Hernandez aron mapugngan kini kung muhimo kini og mga aligasyon batok sa senador. Ang kaso ang adunay kalabutan sa pasangil ni Hernandez batok sa senador nga nakadawat sumala pa og kickback gikan sa maanumalyang flood control projects apan gisulti ni RTC Presiding Judge Arcetel Lascano ni Discut sa resolusyon nga walay otoridad ang korte nga pagadid-an ang Legislative Committee gikan sa pagmandato sa usa ka individual nga mo atubang og mo testigo sa inquiries. Pagpatinaw pa sa hukmanan nga i-issue lamang ang TRO kon ang naasong hiskutanan ang adunay extreme urgency. Samtang gipatinaw usab sa bahin sa senador nga bugtong TRO lamang ang gibalibaran sa korte apan nagpabiling nakaung-ong ang aplikasyon alang sa writ of preliminary injunction o nakatakda nga dunggon kini sa Nobyembre 12 kung asa hatagan ang duha ka grupo o kahigayunan nga magpresentar sa ilaang argumento o ebidensya. Gipaandam sa Department of Agriculture ang mga mangingisda sa epekto sa bagyong Tino sa sektor sa pangisda, ilabi na nga ang dala niining mga serye sa pagbaha sa abisong nga gipagawa sa Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operation Center gitambagan niini ang mga mangingisda nga kinahanglang dalon ang mga bangkang pangisda o ang mga gamit pagpangisda sa taas o luwas nga lugar. Gipahimangnuan usab sa ahinsa ang mga fisher folks nga planuhon o ipalabay ang paglawig sa kadagatan. Kini tungod usab sa hulga sa storm surge o dagko mga balod nga sigurado makaapekto sa paglawig sa pagpangisda sa mga adunay isdaan
gipasidanan sa Department of Agriculture ang early harvest o sayong pagpanguha sa mga binuhing isda, alimango o uban pang aquatic products tungod sa hulga sa kalit nga pagbaha. Gipaandam usab sa ahensa ang post-harvest facilities nga mamahimong magamit subay sa early force harvest. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpahayag og guilty ang 45 anyos nga si Tetsuya Yamagami sa kaso nga murder sa atubangan sa usa ka korte sa Japan. Sumala pa niya nga ang mga kaso bato kaniya adunay kamaturan. Hinungdan nga siya nagpahayag og guilty plea. Apan bisan pa man sa iya ang guilty plea, depensa sa iyang kampo nga dili violation sa firearms law ang paggamit og homemade gun nga gigamit niya sa pag-assassinate kang kanhi Prime Minister Shinzo Abe. Magsugod ang trial sa kaso karong Nobyembre 19 o gilauman nga makahatag ang korte og desisyon sa tuig 2026. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakagawas na sa bilangguan ang Kristohanong babae nga Iranian nga napreso tungod sa iyahang pagbalhin sa tinuang Kristohanon. Ang nasong Kristohanon na bilanggo human nasapnan nga nitambong og panimbahon. Gikasuhan siya og acting against national security through promoting Zionist Christianity nga usa ka kasong kalapasan sa balaod sa nasod sa Iran. Gikan sa unom ka tuig nga pagkabilanggo, napaubsan ang iyang sentensya ngadto sa 2 ka tuig. Hinungdan nga sayon siyang nakaangkon kung naangkon ang kagawasan gikan sa bilangguan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro o mata sa bagyong Tino ana kini mahimutang sa gilayong sa coastal waters sa Tudela, Cebu nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 150 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 205 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Ang Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Albay, Sorsogon, Masbate, ubang bahin sa Mimaropa, ubang bahin sa Mindanao, ubang bahin sa Bicol Region, Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Isabela, Aurora, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, makatagamtang paghapon karong panahon ug madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga pag-ulan-ulan, epekto sa bagyong Tino, Sherline og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 25 ang kainiton musangko sa 27 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:53 og mosahop unya sa alas 5:27 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitzjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug maingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.